Pakingsunan, when we talk about the true Church of Christ, ato ni pasabot. Kung kinsa gid ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala diya sa Mateo 16:18 kay portera bang claim ani nga mga pinalanggang mga RCC o mga CFD unsa pa na mga self-proclaimer diya ila gyud nang gina-claim. Wa nila na subtekstoon kanang word na iglesia or church dili na siya building, dili pa na reliyon igsuon. Kay kanang word nga iglesia or church nag-refer kana sa katawhan sa Dios. Na pangutana, kinsa man ning katawhan sa Dios karon? Igsuon, ang tinuod nga katawhan sa Dios mao ni kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios ilabi na sa mga kasuguan. And that is the true Church of Christ. God bless sa tanan. Naay panultihon nga claiming and proving are two different things. Sayo na kayong pag-angkon pero pamatud iuna kanang butang nga imong giangkon. Ang mga Katoliko basta mag-claim ganina na gina ebidensyang ilatag. For example, St. Matthew chapter 16 verse 18, si Kristo nagtukod og iglesia. Giklaim sa Katoliko nga mauna ang simbahan Katolika, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, unsay basis na ay mga historical records nga naghatag og ebidensya nga kanang gisulti ni Kristo nga my church referring na sa simbahang Katoliko. Kay kamo, puro man po mo nag-angkon nga iglesia mong gitukod ni Kristo, asa man yung ebidensya? Puro lang angkon. Opinion lang o chismis sa inyong pastoy or kato lang gibit-bit inyong potos buwad nga ginabaligyan ni pastoy. Dili ingon ana mga amigo. Number 2 point. Isa pinag-ingon nimo nga nanudlo mi nga kanang giingong simbahan na building. Ana nagyud kagamay tan-aw ninyo sa mua nga di makasabot sa mga pulong gipangditok ni Ginoong Jesucristo. Pero kanabi ni adjective kanang giingon ni Kristo nga my church. Unsa man ang adjective anang church nga gisulti? O simbahan nga gisulti sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Referring na sa society of people called out by Him. Iyang gitawag. So pag naipundok nga dili gani si Kristo ang nagtawag dili na iglesia. Dili na maong simbahan. No? For example kamo, ipangtukod lang mong mga Amerikano ra may gatawag ninyo. So di mo simbahan. Sikta ang tawag ninyo. Dili simbahan. Pero ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, historically speaking, si Kristo na nawag niini. Pinaagi una sa iyang mga apostol, gipahimutang sa iglesia niya, gisugo sa pagpanudlo, kay pinaagi sa pagpanudlo sa mga apostol o sa mga disipulo sa mga apostol, tablara nga si Kristo mao ang nudlo. St. Luke chapter 10 verse 16 nga ingon pa ni Ginoong Kristo, ang mamati ninyo namati nako, namati sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. And lastly, ingon pa niya, ang tinuod daw nga tawag ining iglesia nagsunod dos kabubuton ni Kristo ug nagtuman sa mga kasuguan. Actually dili ko mo tawag ining mo ligar o di ko mo supak ni anang magsunod tas kabubuton ni Kristo. So sa man ni kabubuton ni Ginoong Kristo? Magpasakop ka niya in what way? Kana magpasakop ka sa pundok ni pangtukod og mga Amerikano? Dili. Man-made man na. Manang kinahanglan pangitaon ang iglesyang gitukod ni Kristo. Unsa man ang iglesia Katolika? Wala ilain. Kanang yun yung tumang-tuman sa sugo ninyo, particularly sa adlaw ipapahulay, di naman kamo ni tuman sa adlaw ipapahulay. Sa Christian sex lang daan, di gud mo ubos og not less than 35 to 45 Sabbatarian sects ang nagtuman-tuman anang adlaw ipapahulay. Asa man tinuod ninyo ana? Ang sabading koy nga piking sabadistang gitukod ni Ellen Goldwhite. Angkon na pud sila kamapod, angkon pud mo. Asa may tinuod ninyo? Nga usa lamang kabuk iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Di ba? Unya kamo kanang inyong gitawag og pundok nagtumagtuman tuod mo sa sugo pero ang problema ana kinsa man poy nag-implementar sa sugo nga inyong gituman. Nga dili man pwede nga naay sugo kung wala implementor. Na ko ni-implementor sa sugo, asa man mo nituman? Sa inyong pastoy nga may katungod sa pagpa-implementar ni anang maong gitog balaura. Dili ngon ana. Kami mga Katoliko nagpasakop sa iglesia gitukod ni Kristo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Siya mo implement sa sugo sa Dios din hinamo. Mo na nga nituman mas kabuton sa Dios, pinaagi sing iglesia nga naman kay sumala pa ni Kristo ang namati ninyo, namati nako, namati sa nagpadala kanako. Ang nagtuman ninyo, nagtuman kanako ug nagtuman sa nagpadala kanako. Kanang inyong mga pastoy
Kanang mga kano ninyo mga founders, isa mo pinagsuguan na para inyong tumanon. Muna gingon again, claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha ka na mat ka man naglahing butang. Angkon man mo prubahin ninyo. Ay purba ba wala tawag anang laway. Nanay papel ba? Naay gusto ko ba na resibo kanang sa bagong mga terms karon. Na resibo kay kung wala kay resibo, wala kay gitawag og ebidensya kanang imong pagyawit bisan pagkausa ka milyon ka mag-angkon ana nagpabili ng opinyon, lutaw sa hangin ang argumento ug imong pag-claim nga naman wa man kay ebidensya. Unlike sa mga Katoliko na ay gitawag og ebidensya. And that evidence gitawag na siya facts. Bot pasabot verified information. Kay verified information man walay si bisan kinsang istoryan mo supak ana. Nga naman verified good. Oh, ang chismis pares yung chismis di na magka-nigar ana. Kay ang verified information naghatag ka nagpahimugat na kanang maong gitawag og informasyon na tinuod o kinahanglan dawaton mudawat ka man og sarili. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.